Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Si Fligirl og si Nonchalant. Ay, feeling wa ko maingon. Naligas ra akong bakba. Assuming kay ka. Shit, may kalit-kat pang upaw. Mag-change mood na sa niro kalit. Ay, sige na, gwapo na ka. Pero, karon ra nga amigo ta. Human ining pretend na itong akasal, back to normal na ta. Di na kagwapo para nako. Di ta ka-type. Mas type paghihapon ako ang mga age nga parihas nako. Oh, uy, naanasap ka. Gikupta na sa di mo akong now. You made me promise. Huh? Gipasaad ta ka nga, unsa? Napabuton ta ka. Unsa? And I waited, Christine. I waited. Ha? Nagpaabot ka na ako? Gipaabot ka nga mubalik na ko, Christine. Unsa? Afa kundi usahay, makalibog ang imong ipanulti. May dili ko masabtan. Because I was part of your memory. Ha? Kung kabahin ka pa sa kong kagahapon, nga nang wa naman ko mahinumdum ni mo. Tungod kay, I was also part of your memory. That was lost. Got you. E pagkatras, mahog ka. Di ka madlok? Nga mahog ni mo? Dili. Kay dili na mahita po. Oh. Unsa na ko pagka-fall sa lalaki nga dili makamaong mo diskarte no? Dili makamaong manguyap. Sige ragpasumbingay. Unsa na ko pagka-fall ana? Magtadatag na ako kung na-fall na basab ka na ako. O di ba? Muna akong gipasabot. Bitalikod na gani ko niya kadiyot. Human ko niya buhi. Karon paglingi na kong balik, uwa na des akong duol. Tuwa na dito. Balik na sad sa iyang kaugalingong kalibutan. Maghinuktok. Angin na ba kung give up? O magpaabot pa hangtod nga mahinumdum sinako? Mahinumdum pa kasi ha? Hoy! Hoy ba? Suko ka? Mayangay ba? Ambot lang mo. Kalit lang kang biya dito nga nagtabi pa ko. Wala hinong ka makadungog sa kong gipanulti. Then tell me. Hindi ko ay. Panos na to. Kapoy rewind. Gani nga ta to. Halo-halo ta. Wish I could smile at your joke. Ayaw nang smile lang. Katawa, kid. Di ka makahimo. Oy, kasi nag-ingon nga dili. Ako? Sure ka. Di ko makapakatawa ni mo, sure? Pilay pusta? A million. Grabe siya maninood. Abi kay wamang ko'y cash din hi. Lahi lang. Ayaw na lang. Di ka gihapon mo daog. Ay, don't me. Sige na. Unsa imong ipapusta? Ikaw. Ayaw akong agda. Kay wasag ko mahibaw. Unsa ba? Ikaw. Ay, ikaw lang. Uy, ayaw lang ko. Sige na, ikaw lang ba? Unsa ba? Ikaw ang gusto kong imong ipusta. Ipusta na ko akong self ni mo? Lah, grabe siya ha. Ambisyoso ha. Virgin ning imong gikaatubang do. Og di pa ko ingon anak ka desperada aron ipusta na ko akong kaugalingon nimo. Ako na lang ang magpili, be. Kun mapakatawa ta ka, palitan ko nimo bagong cellphone. Deal? Pwes pag-anan na nga huwag kay cellphone. Kaya di ka na gid makaangkon pa. Kisa nag-ingon. Ikaw? Ha? Lingkod. What? Ngano? Para patas ang laban. Di ka makadagan. Mong lingkod. Fine. Very good. Now close your eyes. Done. Anhi ko mo pwesto. Dili ka gilukan ini? Not a bit.
Sige. Wala kay gilok sa imong kilid, ha? Isa imong ilok. It's also not there. Isa lang. Ay, panikas. Giti, kiti, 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 kiti. Boring. Giti, giti. OA. Sige na, ibutan na nagbalik imong ilok. Ay, kay baon ako. Sa imong liog, no? Sagad sa mga lalaki, gilukan kung hinayan sa paghikap ang ilahang liog. Like this? Kilok, no? Ay, magkaduka. Hilason. Ikaw pa'y wag giluki sa kong hikap sa imong liog, ha? Hilason kay ka, ha? Dan? Kaya parang okay raman kang whistle phone. Wa pa, oy. Di pa ko mo surrender. Dili ko ingon anak ka sayon pa surrenderon. Magkamatay na kun magkamatay. Dili na mo balik ang baha paingon sa bukid. Seriously? Sa drama na, ay? You listen? Sa una. Maminaw man ang igsuon ni Melvin og drama niya. Makapaminaw sad ko samtang magpaabot ya dito sa ilahang kwarto. Ay, nahibaw na ko kon asa. Asa ko paingon? Dili. Hubuan mo sapatos, be. No. You can do that. Kaya nga naman. Ni ano ni mo gilok, no? Ni ano? Christine. Ayog palag. Basta masikaran ko ron, paako na ko imong tudlos imong tiil. No. Nahubo na. Karon ka, sipitan ko ning imong tiil sa akong ilok. No. Shit. No. Hindi ko magkatawa. No. No. Ay. Sarado? Sarado. Bantay ka. Saan man? Daghang kitang nag-atang din sa gawa sa payag ni Sir Facundo. Bitaw? Sa atong kadaghan, kanang hilong kay silang uban. Huwat lang tay. Huwat lang damang gawa silang duha. Alang na initing Silang mo. duha ni Christine. Saan ang orasaw? Pasado alas 2 na. Ben, tanaw na ako. 2, Kanina 3, 1. Ala! Hindi na po gigutom. Tataod na naluto ang litson. O na, mitimo na ang uban. O ginahinay kang... Wala, naunsa na mo na. Ay, tanawa. Paspas kay mitimo. Ay. Ang uban. Hinay-hinay kay... Mabuang niya kuno sila kay mapas mo. Muna, hinahinag timo. Kita ini unsa man ta. Ay, di pa ta mabuang. Pero manlarot atong buhok. Hindi man larot. Mura kag parot. Manlarot. Manlarot ba? Tuko na ito na. Inom lang niya taghimas mo. Mura tag si Ricky. Tukon din na ito. Aron kay Bao sila nga naghuwat nila. Uban sa mga tao. Aron masugdan na itong salo-salo. Unyag may gibuhat pa sila nga. Para ilara. Nya atong tuktukon. Maputol si Sir Facundo. Hindi ka tapod lago. Bitaw sa... Unya, uwat lang nagyapon tayo din is gawas. Asa kay maayo no? Aning hinay-hinaya na to glaksi ang kubal sinasalita. Ay na! Di ko ay. Ikaw lang kaw. Apili ko. Dahom! Pilan ta ka? Ay. May wami kita lingaw. Ginamang ko ha, hubara ha. Tete. O man ko na be. Bantayan lang ng bayhan na basta mapas mo lagi ko. Larutan yun ako siya. Wala nakatagan! Nakatagan! Pariha! Uy, Kadungog ka to? Kadungog ka? katawa. Naghimo lagi yun og milagro sa sungat. Naghimo yun, Wala, naghimo. nagkatawa-katawa sila. Nag-LL sila. Si Il-Il. Lipay-lipay. Binog anak Sir Francis. Nakita din na Gutman. Wala ka padali. Kani, nindot, kani pa binog. Kikadali-dali na sila. Padoon lang ta tulungan. Oo. Pero layo lang tas portahan kay madunggan niya ta. Oo, sige. Hala. Kani. Hala. Kini. Hala ka doon. Muna mo sila mutingog. Hala ka doon ka, ha? Pinaw na to kadiyot. Pinaw Basi na muting. kita. Hala, kalami ko na. Kalami. Nagkiranding. Kalami.
Ala. Tanamot na. Ay mamiya na kita din ninyo, gikan din ha. Ay din maayo nga agbangan sa din sa ubos payag. Ay, lisod na ato. Ay, mamiya kita din, nagikan din eh. Ay, bayan, lisod mo kay mamiya ta din, nagikan din to. Mao na dito, mao. Ay. Ay, hindi maayo kay maglaway tag. Ilang gibuhat, maglaway lang ta. Doon ka na ba ako makapanlaki? Oh, basin o yun, ti Caronelli, ganaan ka? Hapit na, dali. Hala, hapit na. Kani mo na ni. Oy, hapit ako no. Kapastos, oy. Pero kalami, oy. Duta ni mo rutang minog radyo ni. Kani what's the style? Hapit na. Hala. Mom gani nga ingod pa sila nga mamiya na ta. Sila sa na ingon nga mamiya pero ganahan si daging maminaw kun unsay gibuhat di bro pakunduso sa uban ni Kristen. Di lang tam magsaba kung dili pa mamiya ha. Aron dili ta mahibawan nga ni ata dinis gawas. Wala, objection. Dili mahimo, pamiya na mo. Ako lang din kay Jumiga man me. Shh. Uman sa siyam kabuang. May mag-uha na niya nga bata sa mansyon. Ay, gadaan kong batang babae. Laki lang ka ng liwat ni bro Facundo. Ay, babae lang ka ng liwat ni Christine kay gwapa. Laki. Babae. Ay pagbuot eh. Labaw na kang ay pamuat. O sige, nalisa na ninyong duha. Oh. Kung unsay anak din yung duha. Among anak? Okay. Uy, bro. Nialagi mong duha. Nalagi mo sa among luyungan naman mo. Ay, dahom. Abi na mo ka nang namo sa taas kanang Unsa? you know na. So nagtuo kang naghimo mig bilagro das taas. Ha? Eh. Dili na ako, oy. Sila sad ay. Kana sila tingog mo, oy. Ay, mo milabot na sir. Oy, ang mubalik na misa mong gibuhat sir. Ay, wala kami. Ala ba ya, mga bagag abdo, mga bangag jailong, mamiya taliwa sa gupat. Di ba, Ellie? Ha? Bagko pa gani ko? Apas lagi ko nimo din eh. Ansa? Ay, bagag-baga. Puno sa aso. So sir, ganina ra kong nagpaabot nimo sir kay may isumbong sab ko nimo. Wa gyud ko mo apil og paminaw ninyo sir. Nagpaabot ra ko nga mahuman mo kay isumbong nako ang gibuhat niya na sa akong anak og kinahanglang magbayad siya sir. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!